pagkanindot sa akong adlaw. Ang barangay, way giatob ba nga problema? Hapsay kayo? Asa na sa gatos butso ka ha? Lah, basig nangita to si Kap na ako. Tuon sa kami. Kap, good morning. Nagsugod ako sa nindot nga buntag. Kasi nakanindot sa morning ron. Nga nagsigi ko pangita mo kanina. Tarunga ko butso ka? Kap, naam ko kayo na matikdan, Kap. Mong nadugay ko, Kap ba? Nakay na matikdan? Oh, ari dire kay ato ng tabian. Dili kay magsigi kag dugay-dugay. Napay trabaho oh. Dako kay tangkuan nun ron. Trabahoon. Kap, importante yun ka na Kap. Mas mayo ato na yung sabutan. Unsa man ka importante nga ang problemaha ba? Nga base sa akong nakita sa atong record sa barangay, watay mga isyu diri nga giatubang. Dako-dako gina itong problema, Kap. Naman gina tapok-tapok to speakas bahayo, Kap. Ya, tagalain to mga barangay, Kap. Ya, bawal ba akon kay nabi ay COVID. Uta, Kap. Imo sa saligan, Kap. Ay kung isugi-sugi ha. Mura man ang ikay kapitan noon. Nga ako may kapitan diri. Wa kay katungod nga magisug-isug nako. Kana problema ha. Sayo na kay na masulban. Sa mandan ana sa gatling para arakan na sila para matuo sila nato. Gatling, Kap. Huwag budget atong barangay ka Kap. Nga, usa masad, Kap. Usa may nga namin gihatag na ko, Kap. Nga, nakasuwat na rin. Warning? Caution? Usa may kitinood nga na ni Kap. Ayo pagsaba. Mama ta sa barangay. Ato na sinigyan ko kayo pero katuo sila nato. Sige, Kap. Huwag na ako'y makita nga itong mga magtapok-tapok, Kap. Ako lang sila dalon diri, Kap. Ako, imo silang mahingan ba? Kung saon imo sila. Sa ikinalay bahala, Kap. Tuwa sila para atong masturyahan diri. Nya, iyo pagkawawi atong barangay ha kay nindo tag record. Kasi kana ra nga butang nga kuan atong barangay ani. Sige nalakaw na. Sige, Kap. Para isa ko, Kap. Lamat kay ka na. O sige chok. Nya, akong storya nimo ay lang jud paglapad-lapad sa mo. O, Kap. Lamat kay ka na. Sige, alis ko. May tago itong mga lakaw, itong mga buang nito da. Kuya, dami mo rusa. Ato na yung paspasan ka. Paspasin, men! Abisan magtaka. Ay, dakuha na ko. Ito naman yung... Ay! Saan sa kaloy? Nikan man ka. Lain, sige, men! Gihapsan man mo akong arthritis. Sana ko paspasin lang! Sinsag yung kelo. Baro-baro ka na. Nagayag to ta. Ayan! Patay mo Kap, no? Tapok mo. Hayas, usya. Sana, kaikyas ba? Kaya mo. Steve ka ba yun? Unsan to mayutay? Mura magway batasan. Awas suntukan lagi ko doon ako. May barangon yung itong lagayot to. Stay lang ba yun? Kap, nanas la dere Kap. Katong tulo, nana dere. Hala, pasudla na sila mga gaig oh. Iandam tong gatling kay magnilabad na sila arakan to na. Pasudla. Palikuran daw mong Kap. Di mo malingkod, harakan mo niya gatling. Galing ka! Ano? Hinay lo, okay. Lingkod na. Ay, salamat. Sige butchok. Ari dere. Ari sa kong kilid. Kaya para masultian ko nimo kung unsa ni sila. Dire dire. Sige Kap. Kap, maulit na yung tulo na tapos tapos pikas mahayo ka ba? Tapay tiguang daotan, gidawi na dere, sigliso naglakaw.
Ay, ubo ba yun ni Buwa? Mas nga ni virus pa. Takdan ta ni. Hugaw lang ta. Ikaw isa niya. Ano ako man? Imong kong gitok mo dito. Gitok mo dito ko di ay. Putan na lolo, nimo, lolo. Buwan naman yun. Taka-taka Wah, naman. may akong gana. Ang mamang kalo. Buwan ka. Sus, ni ah. Kaya po na mo ito ako. Ikaw lo ba? Abusado kaya ka. Pagtarong mo, naamo sa akong atubangan, ako inyong barangay captain. Ikaw ba yun? Pagtarong ha? Iso nga yan eh. Bago ni nga ron. Hilo! Ikaw, manawang ka nagsinina-sinina. Ikaw, tiguwang nga ka. Huwag kay batasan, tiguwang naman ta ka. Sa akong atubangan pa, nag-away mo, nagpatid-patid mo, dira. Tarong nga ko ninyo ha. Butsok, kuha nagsinina, ihatag ka ng gahubo ay. Oh, tara. Agay. Hatag di kay ihapag sa naong. Din ang natinarong inyong taon oy. Sa'yo gusto na mo, no? Daslay, pagtaro nga. Ano na akong kapitan, ha? Si putlang tingin ubuang nga ka. O na chip. Matay dani mong kalaki. Ambil na sini nabi. Sige, ato na nga usayon magtarong. Wa mo kabalo! Nga di ron pwede mo dawat og bisita. Ikaw tiguwang nga ka. Tiguwang na kay ka. Magsigi ka kung pamadlong. Ikaw. Nga naman mo. Pagtarong man imong kinabuhi ha. Gadala mong samoks tong barangay. Ay sige nga nakap. Kanang imo paboruto nas kong lolo. Sig nagtuo kag kanang kapitan na ka kanang wala ay makapugong nimo. Ay paingana oy. Ako na. Ikaw nili ka magsuko-suko. Kuha ba kang almarite mo nga ka? Almarite. Ay pagsigara-gara ha. Kanang agtang ni mo. Buruton ko na. Huwag tanang katisoy ni mo. Kurakot. May bago yung mga nga ganun. Pako na nga. Ayaw lo. Apa na ka nang gidigil. Untay. Pagtaro na ano ya? Wa kailan ako? Dili kayo sa untoy, oy. Ako si Botyok. Mas patay ka mo nga ka. Hilom na mo. Lagot na ko, ha? Hilom. Ikap, lagot yung ka na niya, kap. Pakpat yun na ko na kap, awalan ka. Pungkot, Jok. Ikap, buang tiguan nga, kap. Ato ni tarungan. Isitol to ni tanan. Kaya na, magtinarong na ta. Jok, pagtarong na, Jok. Sige, kap. Sige, tarong mo na to ni. Kailain biya kinig utok akong bata-bata. Nya, sultian ta mo, karon bawal man ron ang mga dawat og bisita. Nya, noy, sa ilua lang to noy. Nya, dai dong. Dong dai. Sa ilua ko ninyo, nya, tigaan lang ta mo warning siguro. Kay para atong kuan dili kani siya mo grabe dako. Di pa ganina pag kita nagsugod dagan na kay magkuan. Sinsya kayo. Ikaw, Noy, di ka mga pasensya niya? Ayaw ko. Mas basti sa dina. Kap, mahilo ako, Kap. Ako nabuhat ni Matya-Jari, Kap. Masiluan lang yung ko, ha. Kabaw na biyak ka niya. Hindi ang kakakang itikuwang na biyak ko. Di ko na pagulutan ni mong oay. Ila na ito, Kap. Kap, sige, Kap. Lama siya kaya, sa mi, ha. Sige, bye-bye, Kap. Nangayo ko magpasaylo nako. Nya ako sad mangayo sa kog pasaylo ninyo. Katong ganina, katong parakan ta mo. Kato siya noy, dito tinuod ni. Katong kuan, katong gatling, ngarakan mo. Dito pasaylo ako noy. Kanang
Pahadlok ram to na ko ninyo gani kaya patuo mo nako ba. Kay lain nabiya kay ron mga panahon na eh. Sagwa kay power nga ikabungat na eh. Di katuoan nila na eh. Sama ning buang oh. Asa ni mo tuo nako nga gadako lang o ani no eh. Ayaw lang to ninyo gusbahan niya. Kung mahimo sa atong balay magkuan jud ta kung magpadawat og bisita i-aware na to kay na kibaw biya ta karon nga lain ka ang panahon. So magdawat og bisita dapat ato silang i-proper sanitation. So kamo sad kay moari mo sad mo mangumbay mismo sila ing balay dapat kabalo mo sa atong mga kuan mga patakaran sa atong barangay. Kay ako ning ibuhat para sa ninyo. Para di isa mo makuan ba? Di isa mo blame ninyo ba? Oh, sakto sa di ay kay naggawas na mag-memorandum ang kuan nga mag-GCQ na gano'n ta. So pwede na siguro pero magmas ng sada kay para aware ta gyapon. Kay wa pa mo tay vaccine. Sabot mo na ko or sabta sa kuninyo ha. Karon la karon. Sabi. Ikaw! Bang na ko ninyo ha, kay inuoy ka mo to, ipasakitan ka mo. Mutabang ka? Mutabang lagi ko! Basig, masikaran ka! Kita ba kaya ako? Kamu pa kita bangan? Inanaon ka niya? Sama mo eh! Gikan ba to sa barangay hall? Ikaw sa ino, ikaw ang gagawin sa tanan. Ano sa itis? Sikat ka po! Lolo! Da, patira na yun. Lo, okay lang, lo? Kung sa'yo okay! Buwag ka! Ako ato itis inyong Ready? Okay, go. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho. So what's up mga ka-J? So what's up mga ka-J na nasubmisin yung atubangan para sa bagong video. So sa katong wala pa ka-subscribe, please subscribe sa among YouTube channel. Ang name kay JD Barcada sa among mga umaabot nga video. So guys, may lag sa ning supportaran ninyo among video para pa-good vibes ninyo. Nya, salamat sad sa katong naka-subscribe na nya ni support na mo. Then shout out day ko sa taga Kubay nga taga Amo nilang Shiva, nilang May nga taga Kubay sa Negros. So, kumusta mo dira? Shout out ninyo dira sa taga Kubay. Shout out sa Villagracia family nga kanang naasad sa Kubay. So, napa sila dagan pa shout out. So, shoutout ko ni Kishen Arnado nga taga Uling. So, shoutout day. Og shoutout guys sa akong amiga nga si Danica Yonzon. Og shoutout sa DI kang Casey Manghela nga taga Cagayan de Oro. Og shoutout mo ni ay. Sa akong amiga nga taga Balirong. Ay, amigo di ay. Nga si Dinsky. Atong boy. Amiga pud nako nga taga Balirong pud. Si Rose Ann. Og shoutout sa likod ni kinsa gito? Rowilyn. Oh, sa apelyido ato. So guys, sorry kaayo sa katong wala naman na shoutout karon kay wala mi kalista. Ay naa mi lista but nawala siya ba din nakabuhat na mig video. So sorry kayo sa sunod lang nga pa shoutout. So sa di pa ko malimot, shoutout sa day ko ni Tagalanas katong akong anak nga akong ang ganog anak nga butan kayo. Shoutout kay Ira, sige apelyido ni Ira. Velasquez Vasquez. So, Ira, shout out nimo. Then, kung bago-usad mo, subscribe na mo. Then, comment down below para sa mga pa-shout out. Then, requested mo mga among buhaton nga video. So, guys, thank you for watching. So, this is the J. Di ba?